Ang Pasko, dili lang kahayag, dili lang regalo ug awit. Kini mao ang adlaw nga natawo, ang manluluwas nga gipadala sa Dios. Ang pulong nahimong unod sa yuta, mipuyo uban kanato dinhi, gikan sa langit ngadto sa pasungan. Jesus natawo, grasya ug kamatuoran. Ang Pasko alang kang Jesus, siya ang hinungdan sa kalipay. Gugma ug paglaom iyang gidala. Ang Pasko mahitungod kang Jesus ra. Natuman ang sad sa Dios samahan, ang Birhen nanganak sa anak. Emmanuel, Dios uban kanato, sa kangit ni siya'y kahayag nato. Gitawag siyag Jesus, kay siya'y manluluwas, nagluwas sa tawo sa sala. Regalo nga walay katumbas, kaluwasan alang sa tanan. Sa Pasko among ipahayag ang gugma sa Dios nga walay tapos. Ipaambit ang kalipay sa tanan, kay Jesus mao ang gasa sa kalibutan. Ang Pasko alang kang Jesus, siya ang sentro sa pagsaulog. Himaya sa Dios sa kahitasan, kay natawo ang hari sa tanan.